Di na ko kakitag kuan. Labi na ngit-ngit na. Pandiyo ko sa makakwarta. Aso nang iunag lisensya ang Edgar kaya rin no. Ag English sa balde, pel. Dili PALA. Ay luspad na. Ag dili luspad ay.
Agbalde, P-A-I-L. Ano ba? Mote yung dili sa balde. P-A-I-L. Kaya ang P-A-L-A, luspad. Puti na nang itahi guys. 14, 14 na ay combination. Ayan. Ha? Pusit. Gripo? Pusit. F. F-A-U. Gasi iti. Faucet. English sa gripo.
Pinang ka. Eyeless. Ay, bias sa tumoy. Luwag po ganda. Ano mo cake sila eh.
putilod. Di, base ka ba? Hindi nang pangagip ko ni. Sabi tagaan? Sa manihatan? Ha? Di, gantur mo sa gawas. Sa sud ito. Ipsam dito sud. Tagaan man di ay, jangan mo man ni lugar. Pangadyo di ay. Kainin sa bray.